Mame. Oh, Suruan man to assignment ko. paano data? Ni obra anak ni dadin pa nang ti ayabang tagluto akti pangrabi itayo. Lakay! Paano naman ni daddy mo niya? In the juwar may. Kaya po, agbirbirok man siguro mo nagsasangat ti kain inuman natan. Lakay! Lakay! Oh, kuya! Suro man ate anak mo ni. Kaong nga agluto ang ti pangrabi itayo. Naman ti pang panunutong itan, agbirbirok ka man siguro ti kain umamaw. Inom na. Ay naapaw. Data lang sang ti tao ka. May katigar danak. Nasuruan ka. Ampay, madibaan mo ti sungbat na data assignment mo anak. Madingar daday. Ay apaw, nakapoy sa mo dati nga anak ko. Amom anak. No, saan mo nga amaw iti sungbat dagita damag ni mammo. So dagita ipaparamid ng activity yaw no assignment yo anak. Daday. Tilang isungbat mo dita anak ko. Ket red horse. Ang pengita red horse daday. Ginaraw mo man ang daday. Ang pengita red horse ngay. Ano anak ko? Red horse lang iti isungbat mo anak. Di tayan ti damdamag ni mamaw nung madimamo ti answer na anak ko. Isuro na manan ti pakapagsakak daday kan pakaungtak kini ma'am. Apaw, apay isuro kaya di pakabagsakan kin pakaungtam. Ay apo anak, aman red horse lang ti isungbat mo dita anak ko. Oh, ampay di mangmangag di bagbaga na dyan ti patalastas anak ko. Oh, kuna na di patalastas. Red horse, ito ang tama. Wala na. Niya, man nga red horse atay pagpagambitan. Ito ang tama kung kuno mo itab, baka kaya't mga matamaan ka. Ay na, abaw, kung kuna lang. Di ka man malukong. Apaw, apaya na kanya man data assignment mo na yan. Ate nay daday. Magbigay ka no ti bagay nga lumilipad. Bagay nga lumilipad. Daday. Nakalaklakalang mo anak data assignment mo. Mga bagay lang gayam nga lumilipad. Nakalaklaka mo gayam bagay data assignment na. Mga bagay lang ganaw nga lumilipad gayam. Suro na. Oh, bagay na lumilipad. Sampol, aeroplano. Kaya mo like. Isura mo pa itanak. Aw. Saranggula. Aw. Oh, bagay na lumilipad daday. Saranggula. Anya pay? Balon o lubo. O sura mo ta, lubo. Oh, dagiti bagay nga lumilipad anak. Oh, isura mo, helicopter. Oh, ampay manuyati ka sa pula manakaw. Adungar daday. Adaw nga mga bagay na lumilipad. Daday. Ate amaw, isura mo pay dita anak ko, kaldero. Win! Ay, ako isura mo, kaldero. Oh, planggana. Mariok. Kasirula. Aklo. Kutsara. Tinidor. Asaw, pinggan. Gamit mo ti kusina daytan daday. Kumana na, kapay di makikita yan ha. Tumaytayab na kita, no makaungo ni mamay. Oh, isura mo kayo dita. Walis tambo. Walis tingting. Sapatos. Sinilas. Oh, isura mo, anak ko. Mana, anya man dagitan nga ipaspasurat mo nga sapatos ka at sinelasan. Mga bagay na lumilipad. Ay na, ako lumilipad. Oh my God. Ay, payaban ka man. Ayun mo. Awan manan ni daday.